Daghang estudyante sa pipila ka mga eskwelahan sa Panabo City, Davao del Norte ang makapahimulo sa hapit usa ka gatos ka mga gamit sa eskwela nga gidonar sa Davao Light and Power Company ug Aboitiz Foundation. Ang mga eskwelahan nga benepisyaryo gilangkuban sa Panabo City National High School, Panabo City Senior High School ug Rizal Elementary School. Sa Facebook post sa Department of Education Panabo City Division niadtong Abril 20, makita nga ang mga gidonar sa DLPC sama sa laptops, tablets, printers, headsets, risograph machine ug bond papers. Tumong sa DLPC nga makatabang sila sa pagpalambo pa sa kalidad sa edukasyon nga apektado tungod sa pandemya ug aron do na sab magamit ang mga magtutudlo. Ana atol sa pagtunol sa mga gamit ang mga opisyal sa DepEd Panabo, teachers ug mga opisyal sa DLPC. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.